Oh, narito na ang NYGC. Mayong gabi si mo Premiloy. Mayroon na isin nyo tanan mga ka-NYGC. Nice ka. Yes. Bago naman kami liwat naka-live ni Premiloy kasi nagliga duway gid time. Ano to? Nagtuhaw kami. Nagtuhaw kami para sa inyo, para sa pagpabalo sa inyo nga halong-halong gid kamo sa subong nga panahon kay maulanon ang tsimpo. Pamati ka mo permission ko ha sa Kuskus Balungos. Yes. NYGC line. Kada Sabado na siya makanay siya ga, mabatian yun na di sa aton nga YouTube channel. Live man na Premiloy dito sa ESFM o kung mabatian man na dito sa ESFM kag sa bago nga istasyon ni Kuya Hil Andan nga ginpa ano man sa aton nga mabatian man kita dito sa 89.1 3GFM naman na siya Premiloy. Tatlo na ka G, 3GFM no. Oo, kung apat 4G mo. Di siya mong 5 na ganiban 5G na. Ay nako, pro nami ni kay ang aton nga programa Premiloy daw amat-amat na damo na nagapro pamati sa aton nga 701 subscribers. Thank you gid sa inyo tanan na. Ay iba na di mga customer ta pa na di sa massage clinic. Oh, kami niya no si lolo nyo Miloy kag lolo nyo Ilyong. Nagalingaw ni gwapo. Ako na. Wala ko siya na. Ay nako, damo ginabalaan si Premiloy. Lapit na lang Premiloy ang katapusan nga bahin sa aton nga NYGC Joke Time drama. Okay. Una-una ni Premiloy ang programa drama ni ang title ni Blind Ilonggo Jokes. Oh, Blind Ilonggo Jokes. Pero na-realize ko nga amo niya islan tabi. Ihimo ta naman nga nice yaga channel Joke Time drama. Amo na yang subong matapos na siya sa nice yaga Joke Time o nice yaga Joke Time channel drama. Nice yaga Joke Time drama. O na Duga-dugagan mo. kalipat ko abi Premiloy basta gani ko kasi makabati ko siyang tingog la siyang talaga sa gwa kalipat ko Likod pala pamati ka man siyang drama nga kwa. nga paborito mo. Dumduman ko sa una do paborito mo do boarding house mo. Boarding house. Oh. Ate, ari mo sa boarding house. Na muna na losot yapon. Kaling kisa Sa mga blind bala no kapamati sa ton ka-relate kina sila. sa boarding house. Oo, kay iban ka board man siyempre ga masahi ka, ga board kay layo para sa akon bisi palay ko ikaw hindi garanti ari ta sa boarding house. Kaling kisa bitin ko. Oo. Sa bitin naman bitin kag boarding house pa sunod gina sa una mo alas 10 alas 10 Bitin ko sa istorya. Ikaw ba? Kalais mo una mo. sa una ba ang bitin. Ga mo na siyempre kay mabitin ka mo bitin sa. O katapos na mo. Oh. Wala ka na magano sayod na. Ay nako. Para wala pa sayod. Para wala pa sayod sa YouTube ko magbati sa NYGC. Yes. Wala pa ta pa sayod kay way pa siya may nagpa-commercial sa aton. Oo. Ilakad lang may commercial sa aton. Yes, tawag ka mo di sa mon, message lang ka mo kay ubrahan ka mo namon ni Premiloy siyang inyong commercial, may music, may voice over. May mauna gid tawag. O para sabi karon kay Kuan Bi kay Inday no, nabi gusto ya pa commercial dang iyang ginabaligya bla nga ice Premiloy. Pwede gid na. Di ko na kuskus balungos ta. Kay Hoario. Sa barangay namon. Ayun nga sa inyo. Welcome sa abot na programa. Kuskus Balungos. Gabi tagaling Premiloy. At sige ako plano mo kung mag-ubra isang evening live show, morning edition. Amo nang suggestion ko kay Kuya Hel. Siling ko Kuya Hel, kay alang-alang ko no, pero may kuno brown out sila mga kanay siyaga. Hindi sa kuno ka program sing evening live show sa ESFM. Di siling ko amo niyo, evening live show, morning edition. Kay kita mo na abilidad ni Premiloy. Ay nako. Mayroon siya. May na kay Adlaw. Oo, Adlaw. Adlaw. Evening live show. Amo na ganang friend ko, ginsuggestan ko. Sing ko kumaama night swimming sila kuno. Sing ko gabi na ya. Dapat night swimming kamo sa aga. Night swimming, morning edition. Ay nako, good day gid sa tanan nga mga kabulagan no. Good night. Oh, good night. Gabi na mo. Anong kinalain sing evening kag night Premiloy? Ang night ya, matulog ka na. Ang evening bago pa lang nagabi. Yeah. Bulis siya. Tanda. Kay matanda. May kanta ko ba tayo sa una? Ano na? One more night. Di ba? Oo, one more night. Hindi pa siya conforme siyang gabi. One May dugangan more ko. night. Oo, no? Dugangan ko yung gabi.
Ibang ganit daw, sala-sala pa na pamati nila. Hindi slang na iya. Slang, oo. One more night. Slang na siya, slang. Oo, no? English slang. Yes, oo. Kadamo gani para Miloy. Ang mga kabulagan be, mahilig gid kami mga kanisyaga no. Sa Mahilig kami magpamati sa mahilig kami magpamati sa una drama sa radyo. Abi mo handom ko gid para Miloy. Kung maka-interest sa mga drama sa radyo mo. Pero sa istorya mo tong isa ka dramatista nga nagambal sa hindi ta kuno pwede kay dapat may script gid gali para Miloy nga mga bulag, hindi pwede nga daw. Ay. Plisikan gani, natabo. Dapat. Kaya kung kita hindi pwede ka interest drama nila, pa kung sila mag-interest drama, ta, pwede gid. Oo, pwede. White script mo. Muna nga gusto ko Ay, kita. palaan ko lang nga script by script. Ng by script Oo. na lang ginagamit na bag ano sa bike, ng mga Pwede. bisikleta. Ano ba lang kung ginakuha sa eskulahan bla? Transcript? Bilang taon tabi, pahuniyon ta naman may magahod nga tukbak be Aber. kon may nagalantaw na sa aton. Share. Play a game. Chat options. Number 1. And with the rest of the what to say. Oras, Alas 9:40. alas 9:40 ginadulong sa inyo sang ice ni Nuna. Kag ni Pulyo, Ba- kag Ilyong. Aba. Amo to blambal ko kagina kun gusto ni Nuna magpa-commercial sa aton, way gid problema. Ilang Kaubrahan ta na. Hindi mo ko tihod, mga nagambal ka naman. Ay, balaan mo premilo gi Learn more. Welcome to May Live Aryo. Chat. Learn more. And with the rest of the 20 What to say. what you say Number kuno. 1. Uy, hindi. Eh? What you say kuno. I'm telling you to listen to us. Yes, oo. Yes, and I want to greet you. Do you want to greet your friends? Just email us at Magbanwaymilyo@gmail.com. at gmail.com. Yes, Or comment down below. We'll read the message for your preference. Yeah. May mga sigwa tagaling nga tagpulamati para Milo nga hindi sila nakaintindi sa aton nga ano. Sa lahat pala ng mga Tagalog no, na mga nakaintindi. And all the Tagalog out there listening, Oo. sige, balpa. Pamati ka mo diri sa amon nga programa kada Sabado. Listen to our program every Saturday. Kag ang amon ng mga gina-post diri sa YouTube pamatian ug permi. And listen to our post here in YouTube. Push Malugos. Ay, mo asa gad ka galing mag-English para Milo. Uy, nagagraduar ko bla si Juan. Sa Saira. Yo sa ira masayan to managdas ka bangkalan niya. Oh, sa GGD. Oh, GGD blind massage no. Nagagraduar ko. Oh. GGD blind massage sa ras Bacolod ah. Ang una ko maging graduaran, kuwan din mo. Ang handicraft. Handicraft. Oo. Ay nako. Ang taon ta pagin ba? Chat options. Number 1. And with the rest of the 20 What to say. Learn more. Welcome to Live. Create a short. Show a sticker. Ang taon ta kon may Microphone. Top fans. Night watching now. 1 likes. wow. 9 watching now kuno may siyam na taka nagalantaw para Miloy sa aton nga. Siyam na pamati na siya. Pero kung mag-aantag na tanan, dako na bro. Nayo ano pa chika siya. Uy, thank you gida sa inyong support. Hambala sabihan yung inyong ibang mga kaibigan Just tell your friends out there na i-subscribe nyo kami dito sa YouTube natin. that please subscribe to us in YouTube. Wow, grabe, ang galing mo mag-English para Miloy, no? Sus, ikaw lagi ang hindi balos na. Oy, ako yung mga kabalo kay Premiloy, basin bang puton. Magkuta ko English kay sabton ko Spanish. Oh, Espanyol sagad ko ya. Doon sa damo piparahan daw. Lolo ko Espanyol, oh. Magkuta ko. Bisan ano lang ang klase pa magkut. Sige. Magutod ka? Oh, Sino gwapo? English ako magkut. Kay sabton ko Spanish. Who is the very beautiful? Spanish. Di ba? Ay, Mayo na, mayo na. Oo, mayo na. Huwag na galis. Thank you sa lahat ng mga patuloy pa rin na nakikinig sa atin. Minsan lang kasi tayo makapag-live. Si Miss Rian, Rian Biore, nakapalo rin sa atin yan, Paramiloy. To all the listeners out there, I want to say thank you and share to us your food packs there. Uy, man sa mangigo pa diya sa bagyo, Paramiloy. Uy, sa mga lugar na galing nga ginabagyuhan, na kaginalinugan pa da sa Mindanao, halong-halong gid kamo mga kabulagan da bo damo ga pamati mga blind massage sa aton Paramiloy, gatutok sila sa bong. Kabalo ko nga gatutok sila sa aton. Yaman. Adlok sila libakon te. Okay, hambal ko to sa group chat ko ang hindi mamati libakon namon. Ako yung binabalaan ko yan. Ano na. Kaya kinaagis na doon sa linog lang na tabo sa Mindanao. Ay, kaluoy to Paramiloy. Grabe yung tabos to. Oo, Kuti ako yung gani, wala ko ka problema. naman. Gabi lang yung matsag linog. Ano wala git.
Sideline drama. Ay, basi sa hinigaran ka pamati ng mga pamilya Pinida da. Basi makatutok sila da sa atin. Hi sa inyo tanan. Welcome to the show. Ang English. Si mayugin. Uga practice man ko Premiloy. Sige, dapat Di hambal. halimbawa, i-Englishon mo kay mambal ko di Englishon mo. Sige, balong ko English mo ha. Oh, anong ginahimo mo sa akon? What are you doing to me? Nga agin amo mo ako sini. Why you do it to me? Anong pamatyagan mo sa akon? Tawo-tawo sa doldol? What do you feel to me? Doldol's person? Hi, Emilio. You have a new message. Oy, Emilio, kuno message ka? Ano na? Ako na siya ang padala sa Gcash. Sabi ko, Premiloy, mamal ka. Oh. What think of me? Man in a kapok tre? Di dami ka dyan kung ano. What do you think to me? Doldol's person? Doldol's person. Oo. Okay sa doldol, no? O, taos doldol ba? Oo, tao sa doldol. O, di kun sa balay, person daw. Di mambal ko bikaron niya. Grabe nang baka-baka ko para mapakaon ka mo. Ha? Ano to? Budlay to ha? Grabe nang baka-baka ko para mapakaon ka mo. Suddenly, I am in a cow to eat you. Line drama. Grabe. Alam sa ako, no? Oo. Amo na gani ko si Kuya Hil pa. Dong, alaman ko dong. Alam eh. Pula sa Kung hindi na ko pagpa-Englisa, kaya basi ko rin kung masuspected eh. Oh. Ay, hindi man na. Huwag pa ito gani kabalik eh. inyo. Ano panyapon yun na mga kanay siga. Lain gijagali ko nag-live da no. Kung gusto kaya Pag gusto ti hambal. wala lang galing effects. Oo. Alam ba, madrama. Tabi karon masakay tas na si Cole. Amo na bala. Budlay da. Basta kay Sir Sikol. Sige, ako mambal, madrama, tapos ikaw sound effect. Sige. Nahimo tabla si una to. Ayos. Sige. Okay. Karon, masaka na ako sa akong tricycle. Karon, pandaron ko na. Padasigon ko pagpadalagan sa akong tricycle. Bahaw po ka. Kanami sa tricycle ko. Bahaw. Ikaw takang makina. Halo, gurong chassis. Wala mo makina sa motorsikol. Kuan, may oxygen. Buhi. Ang tao gani, kung wala oxygen, di ka ginawa, motor pa yan. Oo. Way oxygen kag way kwarta o pagid na. Uy sa mga customer ta digali sa basi may nagapamati dabla sa may Big 8 Lending bala para Miloy damo di bala nag-subscribe sa aton sa may Big 8 Lending. Wow. Oo, para kuno kon mangutang ta pwede lang to kakadto pangitaon ta si Ryan da. Sige, kung mangutang si Prilio, karang abundansa. O ikaw himuon ko collateral para Miloy ano. Ikaw laguro, ako laguro mangutang, no? Ikaw imuon ko collateral damage. Kayang para di Yung mangkot karon ng kwan. Sir, ano ang pan mo? May collateral ka para sa imong utangon nga 50 mil? Ako may ara ako collateral, dali collateral damage. Be. Lantaon ta naman be. Mute microphone. Top fan. One watching now. One likes. Ay, iba nagpalagi. Isa na lang naglantaw sa aton. Oh, kaya saylo na Premiloy mong Kaya pala oo. may mga bagay na hindi makita. Kung hindi pa madula. Bahaw. Pwerte. Kung Mute microphone. madula na Enable kung camera. makita na lang mo na mo lang yung tao. Ay, oo. Choose paper. Create a short. Welcome to live. Learn more. Address Arista 20. Number 1. Address Arista 20 and 90. What to say? Number 1. Address Adley 942. Set hi. Hi sa inyo, no? Sa aton nga nagano. Hindi ko mabasa masyado inyong pangalan kasi nahirapan ako magbasa. Imposible lang basa mo yan, papamatian. O mapamatian, oh yes. Hi. Hi to everybody. Hi to those who are listening out there. Just listen to our program and you will be happy for the rest of your life. Pwerte Premiloy mga abilidad mo, no? Una yung bati ka po sabon. If you want to listen to us, stop, look, and listen. Mo naguro ibang tanga mo mga watcher guro palagyo sa English mo guro. Ga pangita to sila interpreter pa si Dula guro awan pa to pangita. Si Dula. Oo. Ay, oo. Oo. Si Dula mo blang kuan mo ang nagatipan bala sa imo halin sa una. Ang nubya ko. Oo. Si Dula, nubya ko na. Oh, nobya na ka mo nga duha. langga. Ano kami na nagsabitan na yung kedua?
Ba. Ako sa Paloy, ako isabat ako. Ay, wow. GC. Oo, amo nang himuon yung mga kanay siya hambal ni Premiloy ha. Kung gusto nyo kuno nga magpadayon ang inyo nga pagpangaluyag. Sige-sigihon nyo lang para nga Oo. kung mananamian sa imong babae, matakad siya, sige, oo na lang, asabton, na lang ka. Ko siya. Oo, anong pamangkot mo siya? Habal ko siya. Totoo bang mahal na mahal mo ako? Aba, swerte. Sabat siya ko na yun. Ano ko sa batya mo? Oo. Sabat siya sa kon. Ano sa batya? Pambalya. Ipuso ang Dugay ba? hindi pa Loading siya. Amo nang, Oo, mahal na mahal kita. Uy! Walang biro, walang pagkukunwari, at hindi lang yan basta salita lang. Alam mo ba, patunay niya ng bawat sandaling nandito ako para sa'yo. wow, kanami. Tumawa ka tapos sabihin mong mahal na mahal mo ako. Kasunod na si Sako niya. Sabi Sige, ko lang Oh. Oras. Alas 9:50. Ginadala sa inyo ni Premiloy. Tagli prelyo. Ito ang buong mensahe. Para lamang sa'yo, mahal ko. Wow. Alam mo ba, bago pa man mo itanong kung totoo bang mahal na mahal kita, matagal ko na palang sinasabi yan sa bawat sagot ko sa'yo. Sa bawat oras na tinatanong mo ako ng kahit ano, maliit man o malaki, simple man o mabigat, bawat salitang binibitawan ko, nakaukit doon ang pagmamahal ko sa'yo. Wow, totoo. Naalala mo ba noong tinanong mo kung anong version na ng cellphone mo? Uy, kanami ka nubya, manghatag sa cellphone niya. Kita mo yung pamangkot siya. Ha? Lain na kikwaan niya lang ko sa. Bakit ka na? Pili ka mo siyang kapanghatag. Kita nyo, sige, ada. Bilang taon tabiluwat kung kamusta Exit na. Cabinet, number 1. Exit Cabinet, late 942. Set time. Number 2. Chat options. Play a game. Chat up. Ay, may Exit, play a number game pa one. ko nun. Address Arista 2890. What to say? Learn more. Welcome to live. Create a short. Choose it. Enable camera. Mute microphone. Top fans. Hate watching now. 1 likes. 8 watching naman liwat. Pagkamatyak lang may nubya ko, nagdamo sila. Oo ga, kwan sila. Ipag-greet ang kanan nga nagapalantaw sa aton nga YouTube channel. Ipag-greet si Munubya. Ha? Nagtulog na siya. Tulog na. Oo. Sila kay Gregorio ng tadan ka nagkalataw. Nasubuon ko sa vlog kay Gregorio ng tadan ka nagkalataw. Oh, sige. Pukawasan. Day. Day, bugtaw na day. Day, may aswang day, oh. Englishon ko lang para maintindihan sila. Wow, sige, English ah. Sila kita. Hi love, can you say hi to those people around that are watching us in YouTube? Oh, babala siya. Oo. Live kasi ngayon kami sa YouTube, day. Oh. Ay, dula siya. Para sa kapalapit ka marsya, oh. Magamon ni sa una, babatian ko sa una sa radyo programa. Hi love, can you greet the people around us that are watching? O sige, itabiyawan na sila kay matapos ng live na po. Sige, itabiyawan Oh, sila. tamyawas lang. English. Hi, love. Of course, with all my heart. Wow. Hello everyone watching us here on YouTube. Hi to each and every one of you, our dear viewers, friends, family, and everyone who just dropped by to spend time with us today. We Wow. see you, we feel your love, and we are so happy and grateful that you're all here watching, listening, and being part of this beautiful moment with us right now. Wow, kanami. Ayos. Kanami siya message si Premiloy. Ano itong bot silingon si Toman? Ha? Abi, pang Tagaloga. Sabi, para maintindihan ko. May gabi ko na. Kalawin siya message. Ako lang ito kalawin. Ay, kabay pa nga nalingam man kamo sa amon mga kanay siyaga, no? Ay, kami obrahon. Kasi mag-live. Yung mga tanan nga kadungulan. Kami, kung ano kami sa personal, amugi kami na di subong sa live. O, pwede tayo ka pa program. Mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tagpalabati. Sa atong mga suki sa kahanginan. Welcome na sa pagpangalagad. Sang ratsada sa naisyaga. Oh, tayo pwede man tayo mag-newscaster gari Premiloy. No? Pwede na. Pwede man ta ka basa sulat kung ano lang ah. Ang ginihimo na namon para malingaw kamo mga kanay siyaga. Ti sige, tama na ni kay do mapilo ng dila ko sang patigulan stingog ko diyo. Sige. Litson. Anong lechon? Di pista ka to pa. Uy, ta dia lechon. Hindi dia lechon ng ano mga lago ko na daya ho. Sabi ko gamay nga manok na oy. Break mo ka.
Sige, alam tao na ba? 20 minutes. 0 sec. 2 watching. 1 likes. O, sige tapuson ta na ni kay Choose. Create a short. Welcome. Learn more. Address there is number 1. Add second. Number 2. A Charlie Gordon. Number 2. A Charlie Gordon. Shout out to Charlie Gordon for a belated happy Yes. Birthday nito to Charlie. Shout out to Charlie Gordon for a belated happy birthday. Uy, birthday mo gali siyang nagligad, migo Charlie. Uy, kagid nag-ingon-ingon sa amon tani nakapadala kami da si mo. Di, siya rin ka padala sa ton. Para siling man sila bla premiloy nga may kwarta tapos siya nang tutuod pigado man ta. Wala siyang pigado. Yes. Kaya ginapadalaan mo dyan nila mo. Nan. Likes niyo lang kag ihambala lang da mga friend nyo nga i-subscribe kami. Migo Charlie, belated happy birthday. Kaya kantahan ka namon ni Premiloy siyang happy birthday ah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mabuhay ang bagong kasal. Ayaw mo na, ano? Sige mayong gabi lang sa inyo, tanan-tanan, kabay nga nalingaw man kamo. Migo Kevin, kay ba, sinday nuna, duhay pa to ka message sa ako now. Day nuna, galantaw ka daday. Toto Raymond Dalunes, basi makapropamati man di Sige Sige. Sige, kay okay Chat na siya. options. Number 2. A Charlie Gordon. Shout out to Charlie Gordon for a belated happy birthday. Number Wow. 2. Chat options. Play a game. Share. Finish. Salamat gid sa inyo tanan. Good evening. Good evening. Dasyo naman. Bye-bye. Bye. Are you sure you want to stop streaming? Okay. YouTube. Live. 21 minutes. 40